At ngayon naman, ang next speaker natin ay mula pa sa Cebu City, ang ating CFD, National Spiritual Director Emeritus, at kasalukuyang CFD, Archdiocesan Spiritual Director ng Divine Mercy. Please help me welcome Father Lucas Enoch. May gabi eh. Akong yukmo sa akong kauban seminaryo, si Father Vic Hapson. Dugay-dugay namin makita. Well, 35 years namin makita. Nandun na sa akong classmate kito sa likod, may beloved classmate Father Rene Durante. O mga kauban ako ka mga CFD sa whole Philippines. Og labaw sa tanan, I would like to greet all the parishioners of this Diocese of Dabal. Pinanguluhan sa atong pinalangga ng obispo, si Most Reverend Rex Ramirez, of course. Okay. Ang akong topic karon nga gihatag nako is Mary is necessary for God's plan of salvation. This is Mariology. Ang tinuod, substitute lako din imaong topic. Because the one assigned to deliver this topic is Father Abby Argadiosa, one of our theological advisors of CFD Philippines. Tungod kay Waman siya makatungha, tungod kay namatay ang parish priest, mga karong hapon, giduol ko sa itong mga organizer na ako na rin muhatag din imaong topic karon. Substitute lako ni Father Abby karong gabi una. Inoon nalipay ko mga igsuon, unas tanan tungod kay akong nakita akong mga old friends in the seminary. O nalipay sa ko kay for the first time nakaanhi ko din sa Diocese of Dabal. Mga igsuon ko mga CFD, one of the most beautiful person in this world is Mary, the Mother of God. Dili na kay one of the most, but the most beautiful creature of God. But unfortunately, He is also the most hated woman para sa uban nato makaigsunan nga wa upaambit, wa makikiusa ka nato sa atong Kristohanong pagtuo ng mga Katoliko. Now the question, my dear brothers and sisters, that we have to develop an answer is Mary necessary for God's salvation? Kikinahanglan magyod ang mahal nga birhen alang sa plano sa Dios sa kaluwasan sa tibuok kalibutan. My dear brothers and sisters, para kanato mga Katoliko, we love Mary. We honor Mary for a very simple reason that she is the Mother of God, our Mother. Mao nga mingon ang Santo Papa Pope Francis, mingon siya, one of the most beautiful words that a man can utter in this world is the word mother. Because if there is motherhood in a family, there is love, there is care and compassion. Mga igsuon ko, I'm here not as a theologian. Wa ako din matindog sa inyong katubangan isip usaka expert in theology. I'm not here as a teacher, as a professor of the seminary.
I'm here talking to you as a parish priest. So, I'm talking to you from my heart because Mary is also very close to my heart. I love the Mother of God. Hinaot usab kamo nahigugma kaniya. Ingon nga ako nahigugma sa atong inahan nga langit mo. Mga igsoon ko na ni Kristo, going back to the question, is Mary necessary for God's salvation? The answer, it is necessary. For the simple reason that the plan of God for the world is to save the world. And for God to effect that plan of salvation, nagkinahanglan siyang usa ka babae. Maunga, sa sinugdanan pa lamang makiksunan, if you read the Bible, especially the story of the fall of man, sa diha ka nakasala ang tao makiksunan, ang Ginoo mihatag o paglaom sa usa ka kalibutan nga makasasala, sa usa ka tao nga nahug sa pagpakasala. And that promise of God after the fall is the promise of salvation to a woman. That is in the book of Genesis chapter 3 verse 15, which we call it the proto-evangelium. Naibaw mo sa kaunungan ng proto-evangelium, the first proclamation of the gospel. Mingon ng maong kasulatan makiksunan, sa diha nga nakasa ang unang tao, tayo panagod. Mangutanag ko ninyo, kinsa ba'y unang nakasa ang lalaki o babae? Again? Kinsa may una nakasa ang lalaki o babae? Dalagi. Kinsa may unang mikitkit sa bilsanas? Babae. Musa magbantay kita din mga babae. Kaya maugin na nagdastigaw sa kalimutan. Di ba? Kaya ginaingon man, in every man's failure, there is always a woman behind. Usa magbantay kita ni mga babae. Nga naman, daghan ang mga hari na napukan sa ilang trono. Daghan magigharian napukan. Daghan mga pangandoy sa tao napukan tungod sa usa ka babae. Nga naman nakasa ang unang tao? Tungod sa usa ka babae. Kaya kinsa may unang itintal sa bitin, ang babae o ang lalaki? Yaon sa mga pagtintal sa bitin, usa to'y sugo sa Ginoo, matutpas Ginoo, sa tanang bunga sa tanaman, makakaon ka mo, gawa sa bunga, sa kahoy, taliwa sa tanaman, ang bunga sa mga kahoy, nga mo ang kahoy sa kinabuhi. Because the moment you eat of this fruit, mamatay ka mo. Ngayon sa isultis bitin, di na tinungunoy. Kanang yawa makaigsunan, pamina mo, di kina mo sultis tinungun. Ang tanang sultis yawa, puros makaka. Puros ka makakan. Nga naman, according to the Bible, the devil is a liar from the beginning. Busa, kung mamina mo sa tingog siyawa, kung mamati mo sulti siyawa, ug musunod mo siyawa, bayawagin mo. Mauto nga pagtanaw ni iba sa baba, sa bunga sa kahoy, matamis nga tanahon, ug mikaon siya. Gihatag niya ang bunga sa kahoy sa iyang bana, ug mikaon silang duha. Ang nahitabo, they fail. They fall sa gracias Ginoo, and they discovered that they were naked. Dili ba? Maong kamingon ang Ginoo, ngatos mabay, haim ka man. Mingon, mitago ako, kay nahadlo ko kanimo,
Umingon ang Ginoong Diyos, nganong nahandok ka man ka nako, mikaon ka ba sa bunga sa kahoy, gagidili ko niyo pagkaon. Umingon ang babae, ang bitim, mo'y nag-agna ka nako, umikaon ako. Umingon ang Ginoong Diyos, nganto kang Adan, hain ka man, mikaon ka ba sa bunga sa kahoy, gagidili ko kanimo. Umingon ang lalaki, ang babae na imong gihatag kanako, mao'y naghatag kanako sa bunga sa kahoy, magbikaon ko. Mga igsuon ko na ni Kristo, ngano nga napukan si Samson in the Old Testament, matod pa, 10,000 sa iyang makaaway, gibuntog ni Samson, apan, nabuntog si Samson sa usa lamang kababae. Kinsa? Delilah. In the history of England, why England became a Protestant country? Tungod sa usa ka babaye. Ang ilang hari kaniadto mao si King Henry VIII was a Catholic king. He was a defender of the Catholic faith. Apan tungod makaigsunan nga gusto siya makigminyo sa iyang kakirida nga si Anne Boleyn. Buot siya nga makigdiborsyo sa iyang lawful wife, si Catherine of Aragon. But Pope Clement VII refused granting the divorce sa mong hari. Mao nga nasuko si King Henry VIII, and he dismissed his wife, Catherine of Aragon, and he took Anne Boleyn to be his wife, and he declared himself to be the head of the Church of England. England became a Protestant tungod sa usa ka babae. Busa magbantay kimo sa mga babae. Apan ginaingon, death came to a woman, but life and salvation came to another woman. Mao nga mingon si San Pablo siyang sulat ngadto sa Galacia, in the fullness of time, God sent His Son, born into the woman, born under the law, in order to redeem those who were under the law. Mao nga napukan ang tao tungod sa usa ka babae, gipabarog usab sa Dios ang tao, aba kasasalang katawhan tungod sa usa ka babae. O kanamang babae, mao nga atong inahan si Maria Santissima. Unya, maingon mo nga way labot si Maria sa plano sa kaluwasan? My dear brothers and sisters, the plan of God for the world is to save the world. But in order to save the world, He must first send His Son. And in sending His Son, nakinahanglan ang Ginoo usa ka babae, so that His Son would be incarnated in the womb of a woman. Mao makaigsunan ko diha ni Kristo, na tao ang manunubo sa kalibutan diha sa usa ka babae, si Maria Santissima. Ug tungod niini makaigsunan, dako kayo ang iyang contribution in the economy of God's salvation sa tibuok kalibutan. Mingon mo, unsa may ikatampo sa mahal nga birhen? Simple kayong tubag. Ang ikatampo sa mahal nga birhen makaigsunan, mao ang iyang pagkainahan. Dili ka na gamay nga natampo sa mahal nga birhen. She gave birth to a son to be the Savior of the world. Ngano makaigsunan nga gipadala sa Dios ang iyang anak, born of the woman, because He loved the world. Because He loves you and me. For God so loved the world. Diba? Kaibaw mo ni Ana. Kamu mga CFD, ngilingig na kaibaw na mag-quote. And everybody, almost everybody could quote that particular verse in the New Testament.
John 3:16. This is what we call everybody's text. This is the summary of the whole theology of the New Testament. For God so loved the world that He gave His only Son. The motive of God sending the world, sending His Son to the world is no other than the motive of love. Saint Augustine, my dear brothers and sisters, tried to answer this perennial question. Why did God send His Son into the world? And why did His Son suffer such an agonizing death on the cross? What is the justification? The only justification is love. Amin ninyo mga kaigsunan, kanang Ginoo ba? Kung mahigugma, pareha po lang mahigugma. Pareha po lang sa tao kung mahigugma. Mangutahan ako ninyo, have you fall in love? Have you fall in love? Okay, very good. Unsa man inyong bation kung kamo mahigugma? How do you feel when you fall in love with somebody? Dili ba kung ma-fall in love ta ganahan kay tanan ang tawo nga tug higugma, di ba? Di ba kung kita may gugma makaigsunan, migawon ta ni nang tawo nga tug higugma, di ba? Di ba kung kita may gugma sa usa ka tawo, gusto ta nga makikommunicate ni nang maong tawhana? Dili ba? Mao na nga usahay kana tong cellphone because of our love for that person, muna nagsinangag. Sige lang, piti-piti. O sa mga imesin sa agad, eat na you? Sleep na you? Dili ba? Kana makiigsunan, ngano magina, mao magina pirmi na itong buhaton, ngano magina, maubang yun na sa agad atong express sa usa kalina lang atong higugma. Tungod that when we love somebody, we want to communicate with that somebody. We want to share our time with that person. Ug dili ta mahimutang hangtod nga dili nato makita ang iyang panagway. Tinuo dili. Mao nga Ginoo makigsunan because of His love for the world, nanaog siya gikan sa langit. Ug mao kana ang ingon sa prologue of the Gospel of John, in the beginning was the Word. The Word was God. And the Word was, in the beginning was the Word. The Word was with God. And the Word was God. And He became man and lived among us. That is Jesus. And the way Jesus coming into the world is through a woman in Mary. Mga igsuon ko na ni Kristo, tungod kay kita dili makaantos langit, ang Ginoo na naugikan sa langit aron nga siya mamahimong God with us. Nainomdom ko kaniadto, no, ako'y classmate kaniadto seminaryo, bisita na ako, imingon, manuroy ta. Di nanuroy to mi. Dito mi sa Old Colon Street, nakanto mo sibo, di ba? Daghan pa matong sinihan sa Colon kaniadto, karuma na. Kay mga sinihan na naman sa mga malls, di ba? Nga misod mi og sinihan, unya unsa ba sa tokong classmate nga gisud na namo nga sinihan Tagalog movie man. Ni mi na sa ko dito. Unya ang title sa mong salida is Maging Sino Ka Man, starring Sharon and Robin Padilla. Nakaron. Middle sa kutan alas ako. Pero There was a dialogue between Robin and Sharon which I cannot forget because it was such a beautiful dialogue. And the dialogue goes like this. Mingon si Robin ngatong Sharon, paminaw. Mingon siya. Ayaw ko sa iyo. Dahil ako hindi karapat-dapat sa iyo. Ako'y mahirap at ikaw mayaman. Ako'y lupa at ikaw langit. Hindi kita kayang aabutin. Ug mingon si Sharon, o alam ko, bakit ang kulit mo? Alam ko na ikaw mahirap at ako'y mayaman. At alam ko rin na ikaw'y lupa at ako'y langit. Ngunit sabihin ko sa iyo, langit man ako, pero handa akong bababa para kaya mo akong aabutin at mahalin kita maging sino ka man. My dear brothers and sisters,
that dialogue is true to God's love for us. We cannot reach out to God because there was a wide gap that separated us from God. It is a gap of time and eternity. But because of His immense love for the world, because of His immense love for you and me, bumaba siya para kaya natin siyang aabutin at mahalin tayo ng Panginoon, maging sino tayo. Despite our sinfulness, despite our nothingness, He loves us with an everlasting love, the reason why He came down from heaven to a woman. My dear brothers and sisters, kung mangutana mo na ko, padringan naman nga nagpari ka. Ang akong tubag mo ni, napari ako tungod sa usa ka babae. And that woman is my mother. Pero doon nakisulti niyo, pamino mo. Pamino mo, doon nakisulti niyo. That was many years ago. Doon ay usa kay young seminarian who made a, what you call, a canonical retreat in preparation for his ordination to the priesthood. That young seminarian really was a good seminarian. The reason why he was admitted to the sacrament of holy order. But before ordination, mamana ang balaod sa simbahan na maghimo may holy retreat. Unya, ang nahitabo, dito siya sa Holy Family retreat House. In the middle of his retreat, nahibaw mo siya nahitabo, doon na si unexpected visitor. And who was his unexpected visitor? Usa ka matahom kayong babae. Matahom kayong babae. O kinsa ka tumaong babae? Iya kanhing childhood sweetheart. O nagka-istoryahan ay sila. Naibaw mo silang istoryahan? Maone, pabinaw. Mingon ang maong babae ngadto sa maong seminar, candidate for the priesthood. Mingon ang maong babae, kumusta man ka? Mingon po ang maong seminarian, okay naman, okay na ko. O mingon po ang maong babae, tinuod yun na magpari yun ka? Mingon po ang maong seminarian, of course. No? The date of my ordination is already set. That's the reason why I'm here. Ong mingon, di na bagyo na mausab ang imong desisyon. Ong mingon, among seminarian, I already made up my mind. Mihilak ang mga babae, ong mingon, you are so unfair to me. I've waited so long for this time. For you to make your, to change your decision, magpari ginay ka. Og miingon ang maong seminarian, yes, magpari na ko, and my decision is final. Og miingon ang maong babae, tell me honestly, do you still love me? Og miingon ang maong seminarian, yes, I still do love you. O maunang babae, unya lang magkakuni mo, nga namang magpari bang ka? O miingon ang maong seminarian, yes, I really love you, but I love Jesus more. Maong, milakaw ang maong babae, nagsawilik siyang mga luha, o iyang ginawat ang iyang kapakyasan. And that young seminarian was finally ordained to the priesthood. And he became a good priest, a dedicated priest, a holy priest. That seminarian, no, nahimong usa ka buutan nga pari, a very good servant of God. Nahibamo kaysa itong maong seminarian?
Diba mo kinsa to? Secret. My dear brothers and sisters, amin ninyo, ang mga babae, takos sa atong pagmahal. Ang mga babae, takos sa atong taas nga respeto niining kanibuhian. Because walay usa ka nato nga nataw sa liking kawayan. Kitang tanan, miagi gayod sa usa ka babae. And that includes Jesus, our Savior. Busa, kung nagduha-duha po kamo nga ang mahal nga birhen walay luna sa plano sa Dios alang sa kaluwasan sa kalibutan, think always of your own mother. Think always of what Mary did. Sa dihang amingon siya, behold the handmaid of the Lord, be done unto me according to your word. That yes of Mary is the yes of humanity. Ugbusa makaigsunan, magmalipayon kita for Mary, for God giving us His mother to be our mother too. Busa, kitang mga Katoliko, ha, paminaw mo, kitang mga Katoliko, kinahanglan na magbaton ni nagitawag sa Ingles of filial love and affection of Mary because she is also our mother. Aminin niyo makaigsunan? Ako, di magiging ko kamamukanta? Kay bati magiging kong tingok? Unya, the only song that I knew in my life maotong awit nga mo ilay-lay sa kong inahan. Naimaw ba mo? Ako, anak kong usa ka dako pamilya. 18 may kabok anak. Di na kapaya. 18 may kabok anak. 16 may igsuong lalaki. Og duha mong babae. 16 may kabok mga lalaki. Ika 16 pas tatay. Unya, kabos ang akong ginikanan. Why? Wa makatunog o high school akong ginikanan. Igurag na makasulat sila nganan. And it was not easy for my parents. Pag-raise namang 18 ka mga anak, I know what real poverty is. Ako na nakatunog sa high school. Pero, usara ka butang, usara ka treasure sa mong pamilya. Unsa man, ang pagkabuutan sa akong nanay. Ang pagkamaampuod sa akong inahan. She is really a saintly mother. A good mother. A loving mother. Sanglit, gumikan sa iyang pagkabuutan ng pagkainahan. Bunga siya ang mga pagampo. Gipremiuhan siya sa Ginoo. Unsay previous Ginoo gihatag sa akong nanay, gihatagan siya ang anak kapari nga mao ako. Busa kamo mga inahan, iyan po ng inyong mga anak. Unya, balik ko sa ampo, kanta, nga akong nakatunan. This is the only song that I learned in my whole life. Kay mauni ang ilay-lay sa akong inahan, ano ko makatuog dito sa doyan? Unsa may kanta sa akong inahan, about kamo ba kanyang kanta sa Marian Song, nagingon, labing mahalog maanyag malumo nga inahan, labing putli labing hingpit ray nasa kalangitan, inahan dongga kami Maria, dongga kami sa kanon ay pamatia, og tabangan mo kami. Kana mo ikanta sa iyong mga anak, aron makatog,
dili pareha tong sa kainahan, nawa kay sila ang nakatod ang kanta, ano matog yung anak, kung sabi kanta. Pahulay nga yun niya. Pahulay nga yun niya. Sus, Ginoo ko. Awiti ang inyong mga anak o Marian Song. O kanang inyong mga anak, no? Ha? Makaila sa mahal nga Birhen, would love the Mother of God, and that your son would grow to become a good son and a good Christian. Salamat yung tanan. O ba yung gabi ikan yung tanan? All right, daghang salamat, Father Lucas Inok, palakpakan. Nawa, abi na ako nangatulog mo diha, wa man lagi, no? So dito.